Oktubre 29, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan. Busa, iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua, kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug muingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.